karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapaha. Diya lang mo. Akong susin. Annalisa? Annalisa, naunsa ka? Annalisa! Kung sa'yo mong nakita, Annalisa? Salina, please, babay! May nakita na sa'yo. Salina, tuos, babay! Diya lang mo. Ma'am! Ma'am, patay na gid si Adela! Annalisa, kung sa'yo mong nakita? Si Adela, ma'am. Nagbarog siya sa bato. Huwag nasuko yung naong. Nasuko siya na ako. Annalisa, ayaw padaog sa imong nakita. Dili na si Adela. Wa na si Adela. Sabrina! Annalisa! Dali ka mo! Gitawag ka ni Rodel. Dali. Mutanaw ta kung sa'yo nakitaan sa mga tao. Dali. Salina, ang kanis, babay! Ipaligid na akong bato sa kilid. Basi naara sa ilawang sa bato, gilubong ang babae. Sige, sige. Ay, balik na, balik! Dali, dali! Rodel, o sa'yo nakitaan nila. Oh. Sinina man na. Dili. Dili. Annalisa. Adela! Adela! Annalisa. Sinina ka na ni Adela. Mao ka niya kisalom sa bispera sa iyong kasal, Sir Rodel, dili ba? Oh. Nakainumdum ka na, Sir Rodel. Rodel? Rodel, nag-awa ko. Wow! Ang yan kayo ka nang imong sinina. Karoon pala ginani mong gisulob. Hinatag kini ni Annalisa. Ako'y nagtahay, Ana, Sir Rodel. Maayo man di ka mutahi, Annalisa. Anong wala man ka musulti? Ikaw na nang unta nga among gipatahi sa Buddha ni Adila. Pero dili na to masupak ang imong inahan, Rodel. Mas gusto siya nga ang iyang Buddha ang akong isulob. Sa pamasin nga mahinayon ang atong kasal. Rodel, nahinumdum ka ng maong sinina. Oo. Imo kinitinahi, Annalisa, di ba? Oo. Ako na regalo ni Adela. Naglaro na. Blue madaling sa nina, ah! Patay na gid si Adela. Sige. May live video ka, ha? Sige, sige. Sige, boss. Patay na gid si Adela. Ma'am Sabrina, muna na ko na pauli si Manny Carding, ma'am. Ayaw na, Annalisa. May isugo pa ka, ma'am? Wa na, pero gusto pa ko makiksulti ni mo. Bahid sa unsa, ma'am? Mayo kay wa pa din si Rodel. Madugay pa tingali to, ma'am, kay makikita pa man tos pulis nga nagunit sa kaso ni Adela. Mao na'y rason nga gusto pa kong anhi una ka. Doon ako ipangutanan ni mo. Sige, ma'am. Unsa man na? Unsa mo kasuod si Adela? Ha? Higala mong duha, dili ba? Oh, ma'am. Ako gani ang napaila-ila ni Adela kang Sir Rodel. Oh. Mao ni hinungdan, Ma'am Sabrina. Mao ni hinungdan nga guilty kay kus na hitabo ni Adela. Tungod kay gawas na suod, bi. Dako pa gid ang napaila-ila niya ni Sir Rodel. Umao niya ang kanunay magbalik-balik sa kuhuna-huna. Ako ning sa tanan. Wa kay sa. Tungod kay wa ka mahibaw sa mahitabo sa unahan.
Ang Ginoo lang ang nahibaw sa tanang mahitabo sa unahan, Annalisa. Ug ang atong kaaway karon mao ang demonyo. Husto ka, Annalisa. Dili normal kining dapita. Mura ni gipuy-an sa mga demonyo. May problema gid kining maong dapit, Annalisa. Gusto ka, Ma'am Sabrina. Tinunglo kining maong yuta matod pa sa akong apuhan. Kay bawo ka, gusto kong mailhan ang imong apuhan. Patay na tingali ang among apuhan karong panahon na, Ma'am. Tuod, balik ta ni Adela. Unsa gid kasuod si Adela og Rodel? Ha? Kuan, mahal ba gid kaayo ni Rodel si Adela? Ayaw ka ikaw sa pagsulti na ko sa tinuod, Annalisa. Andam kong mudawat kung unsa man ang mga paghitabo sa unang panahon. Una si Adela sa kinabuhi ni Rodel. Us dili may tabong malain ko kung unsa may imong isulti karon. Kuan, sa akong nakita, nalipayon kayo sa Sir Rodel sa unang panahon, Ma'am Sabrina. Unsa? Ayaw lang kalain, Ma'am, ha? Pero, mas sweet si Sir Rodel kang Adela. Ikumpara karon. Ug kuan, mura siya wa usahay siyang kaugalingon karon. Oh. Sa unang panahon, mura sila mga bata nga magduwa-duwa. Dali na, mahal. Mariko na ta. Ay, dili lagi ko kay tugnaw. Uy, di ba ko ganahang mga sawag kandingon? Dali na! Tugnaw lagi kaayo na tubig sa sapa. Unay nindot ang tugnaw. Dagko kay silang magatingog nga nangaligo sa sapa. Ila ang sapa nitong mga higayuna. Wa sila mahadlok sa sapa sa banlot. Dili hadlokan si Adela, Ma'am. Dili ba ganito siya butuo nga magmulto ang tao? Mao ba? To see is to believe si Adela, Ma'am. Kung unsa lang iyang makita, maurasab na iyang tuhuan. Mahal kit kaayo nila ang usag-usa. Mao nga nagpakasal si Adela niya. Oh, Ma'am Sabrina. Gugma ang nagtukmo nilang duharon magpakasal. Malipayon gid ay kaayo sila si Rodel ug Adela sa ilang panahon, no? Oh, Ma'am. Pero, okay naman sad mo ni Sir, Ma'am. Salamat sa imong kasayuran, Annalisa. O niya, Ma'am. Dili na ako magdugay. Bupaulit na ko. Hindi ka mahadlok sa daan? Dili raman. Dool-dool raman sa dinhing among bay. Sige. Salamat, ha. Uy. Hayak naman di ay. Si Rodel ka na natug sa sofa. Rodel? Rodel, love? Love? Nahinanag siya payo. Dilasan ako sa tugawan niya. Ako lang muna siyang hapulan. Oh. Sarang nakasayang kamot. Litrato ni sa babae. Nabuhian ni Rodel ang retrato. Kinsa ni babayana? Madam, ready na mong pamahaw. Wa pa di ay magmata ang bagong kasal? Wa pa man, Madam. Aw, maayo hinoon. Way samok sa kusina. Eto di kas kusina, Madam. Nga naman. Nagtuo kang nalimot ko kung hain ang kusina? Ha? Oh, dili man, Madam. Oh. Nakatultol ko sa kusina. May andarasad ang kamaldita ini, Madam Mercy. Oh, good morning. Uy, Ma'am, nagmata na di ay ka? Ready na ang pamahaw, Ma'am.
Tuwa na gani si Madam Mercy. Meto na sa kusina. Sayo tingaling gigotom. Wa pa ko gutoma. Maipakita ko nimo, Annalisa. Unsa man na, Ma'am Sabrina? Kini. Kinsa ning niya sa litrato? Si Adela man na, Ma'am Sabrina. Oh, mauni ang hitsura ni Adela. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!